Maingapon suki na tong tig paminaw sa tanan nga nag-follow nini atong live. Sige hapon ng inyong ubos na sulugoon sa Ginoo Brad Eugene Gapo, Defensor Katoliko. There is ato ang live sa Katoliko in Action TV. Maingapon sa mga suki na itong mga viewers o sa tamas nabot aning atong panag-live, no? Taman sa nagka-share aning atong live mayong hapon kaninyong tanan. O niya diritas paghatag og husay mga higalag komentaryo mga higala may tungod aning ni ang pahayag sa Seventh Adventist ilang isyu og isyu sa kining di ang iglesia ni King Kong 1914 nga magpamimbro kuno tag Katoliko wa kuno'y kaluwasang mapaabot diri. Wa kuno'y kaluwasang mapaabot matud pa sa ilahang gama-gama nga pahayag. Okay, so kining ni ang atong tagaan ni Gusay ron mga higala o man lamang aning atong mga pagampo. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bungas tiyan mga sisos. Santa Maria, inahan ka sa Dios, yampo mo kaming magkasasala karon sa oras among kamatayon, amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa tanan nga katuigan, amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, amen. Okay, may hapon sumasuki na itong mga viewers. Tamas na abot aning atong panag-live may hapon niyo. Salamat sa inyong pag-views o pag-share. Ay kalimot pag-follow sa atong Facebook page aron updated mo sa tanan nato nga mga videos nga atong mga live nga atong himuon diri ay pagkalimot mo pag-subscribe sa atong YouTube channel kaya ato ni upload og kuan kining atong live, no? Upload na to ni dito sa ato ang YouTube channel. Karon daghan ang magkabati sa ato ang kuan sa ato ang live mga higala. O niya ay kalimot sa kanunay na to nga kuan, no? Atong programa pag nalantay load pero ma-expire naman siguro ni atong load, no? Okay, shout out mga higala, no? Atong dinaw na to diri sa atong bagtikan sa mga Catholic Faith Defender da Cebu. Sila ni Brada kuan, no? Minaw ni sila kanunay sa ato adiri ang tanang mga Catholic Faith Defender Cebu sa main chapter specialist admin staff professor og kining moderator og timekeepers online mock debate group chat. Nya dasay mga mga member aning God cannot died or God died literal in his human nature. O dia sa unya na lang ng kuan kanang mga isyu na gikan na di kuan. Dia may kamusta day, no? May hapon ni kuan ni Brad Erwin Bohol Duterte. Minaw ni siya kanunay higala sa tuang layog atang gini siya. May hapon mo da bro. May hapon sa mga Duterte family. Taga Bohol, no? May hapon sa mga taga Bohol. Di man ni kuan. Ada sila sa kuan day sa kininiang Cebu, no? Dias may kuan, no? Atong i-shout out dining mga taga Cebu. Diya sa kininiang atong i-shout out diya sa may Awihaw, Santa Rosa, Danau City, Cebu. God bless. Salamat ninyong tanan diya taga Cebu. So, bisag wata kataak diha Cebu pero at least atong mga tingog mga kuan na nakita diha atong dagway diha nga murag medyo igno na to nga more or less lagi diha. Okay. So mo ni pagsugod pa nato sa to ang tulumanon takna mga higala 10 minutos man magkalabay alas 5 kahaponon. Okay, so taman tag alas 6:30 ros kahaponon tungod kay taas-taas ning atong isgutanan ron mahitungod aning ni ang mga isyu sa Seventh Adventist o kining ni ang mga isyu sa mga iglesia ni Manalo o kuno'y kaluwasan ning mga Katoliko pag magpamembro tas Katoliko. Okay, okay. So, mo ni mga higala, unsa ba ka tinuod ning ilang mga isyu? Mo
Mao ni akong gingon, magpaulog-ulog pa ta aning ilahang mga istorya ko. Daghan na gud tag ulog-ulogan ani. Basta magpaulog-ulog ta. O sa mga tinuod ng ilang giisyo mga higala nga kung magpasakop tag Katoliko, wala ko na kaluwasan sa simbahang Katoliko. O sa ba yun ay katinood ng inyong isyo? Kanang inyong isyo nga walay kaluwasan sa simbahang Katoliko, that is bagkak nang niya. Bagkak na wala na siya ay gitawag na to nga basihan. Ilahar man ang mga kaugalingong panghuna-huna. Kung mag-isgot ang kaugalingong panghuna-huna, ilahar gina. Way labot ang istasyonas Ginoo mga higala. Yan anong yamong-among pumanggid nining simbahas Ginoo ana niya. Ang klarong pagka-istorya dang ilahar man gid magkaluwas ana kay nganuman unang-una gitukod gid mog tao. Kaning duha tukod maginig mga lunlong tao na dias Pilipinas gisugod nya di address Amerika ning sus Ginoo ko nya magsigir magpanghambog na ilang kwan bueno. Kining pag-ingon nga magpasakop tag Katoliko mga laglag ta walay kaluwasan usa na kada kong bot-bot magisgot tag bot-bot mong higala wa ginay kasiguruan gani ang Biblia dias maya komentaryo manghigala ni ining atong gihawiran nga Biblia sa bersyon nga Biblia ang Kristohanong Katilingban giklaro na manghigala ang pahayag mismo sa San Mateo 28 no ang kining gitawag nato nga footnotes Biblia o gani bisan ang mga Seventh-day Adventist mogamit aning footnotes Biblia sa kining ang Biblia sa Kristohanong Katilingban nila gihapon ning gamiton. So therefore kung ilang gamiton ni buot pasabot tinuod ni or gamit na gid sila ani tungod kay ni haom sa ilang gusto. Di ba? So marag video saba-saba naman ning atong palibot ron kay ibundak na ba sa ning ulan. So ato gihapon ning voluman og tinuod ning atong tingog. Okay. So yung ana na mga suking tigpaminaw. Tanawon na to ning footnotes Biblia. Ang simbahang Katoliko lahi sa ubang Kristohanong pundok. Kay gisugdan man kini sa mga tinun-an ni Hesus. Mao nga obligado siya nga magpabilin sa taliwala sa mga sumusunod sa mga apostoles. Di ba? O niya tanawan ning sa ubos diri mga higala. Ngayon diri. Si Kristo Dios o Ginoo kanunay naguban sa simbahan sa mga kalisdanan o mabungahong kasinatian ngayang giagyan isip simbahan maglawig bupadayon siya sa iyang misyon sa kaluwasan hangtod sa kahangturan. Mao na klarong istorya manghigala. Diba? Mao na labing tinuod niya maingon mugway kaluwasan ang simbahan Katoliko asa magtinuod din dabita niya matod pa niya diri ga-comment na to si Rituya na amay Katoliko nga maluwas kadtong gatuman sa kasubuan sa Ginoo. O tinuod man na. Di man ang proseso sa kaluwasan di lang kay pagtuman tas sugos Ginoo okay na. May mo na maluwas ng tao. Kaya na ay mga relihiyon karon nga nagtuman pod sila sa sugos Ginoo pero nga nangaluwas na. Tanawa ra nang giingon siya sa Biblia unsa may gipamulong ni Kristo. Kung tanan ba gidag sangkot og Ginoo magkasakag langit. Sige balik-balikon sa mga baptist. Atong basahon gamot gamit gyapon ng mga kuanani. Mga Adventista ilaga po ning gamiton. Bersikulo 21 San Mateo 7. Dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo Ginoo. Magkasulod sa gingharian sa langit. Tanawa ra? Dili ang tanan nagsangpit, nagtawag o Ginoo, magkasulod sa gingharian sa langit. Kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuas langit. O sabay kabubuton sa Dios amahan mga higala nga kinahanglan tumanon. Nagingon ang Dios amahan diya sa San Mateo 17. Kapitulo 17 bersikulo 5 diyang nagpakita na usab ang panagbuhay ni Kristo. Di ay niingon samtang nagsulti siya niini o sa kamasanag nga panganod mitabon kanila o gunya o sa katingog gikan sa panganod niingon kini ang pinangga kung pamati kamo kaniya sumamati tang Kristo
Naugatong balansiyon si Kristo nagtukod sa iyahang simbahan, iyang iglesia. San Mateo 16:18. Ha? Mauna nga, nagtukod man siya. Dapat magpasakop tas gitukod ni Kristo. Dili ta magpasakop aning gitukod og mga tao. Useless man na. Sabay giingon sa Salmo 127 versikulo 1. Buwas kung ang Diyos may nagtukod sa balay, kawang lamang ang mga gitukod ng tao. So balansihon ninyo, kasi may nagtukod sa Katoliko, di ba tao? Si Kristo? Yes, pero Diyos man siya. Ginoo siya, naa siya authority pagtukod og simbahan. Kaya maunay gihatag niya, og gikas Ginoo niya, mao po na iya ha. Kaya Diyos man siya. Di ba? Pero katong Katoliko, gisunod bagtulunan paganong doktrina sa RCC, ano sabi? Pura delikado bro, ay delikado ang Katoliko kay matod pa sa kining niya Biblia sa Kristohanong Katiligban naglawig sa kaluwasan, so dili delikado. Ang delikado ani mga higala ang Seventh-day Adventist kung imong balansihon ng inyo ha. Kaya ang inyong doktrina gikan Diyos natural. Tanawa ha. O kaning dako nga paglaom page 43 nga naguluhag mini nga paglaom. Naday mo dako nga paglaom puro mini. O tanaw na to ha. Sa pahina 5:43. Ang doktrina nga kita, natural nga immortalidad gikan sa filosofiya nga pagano. So gikan rin mo sa filosofiya nga pagano. Therefore, kung kabalo mo na malandong, ay nyo may pagano dili ang Katoliko. Yung malang delikado din mo. Ha? Delikado din mo ano eh. Balansihon na to. Yun na may paganismo na nagkasakas langit? Wala, di ba? Sa may giingon doon sa gipadayag 18 kapitulo 18 versikulo 1 hanggang 4. Datas 4 nagingon, bumula ka mo kanya katawhan ko, likay ka mo. Asam ta mo likay ana? Matod pas komentaryo sa mga Bible scholar na to dire. Ato basahon na usabay buot ipasabutan ng palikayan maginanias 18 kwan. Kinini ang 18:4 ang madaogong Ginoo nagpasidaan sa iyang katawan sa dili pagsalig sa pagano nga palibot mo nang palikayan ginaniang sa mga Roma. Kaya sa unang Roma god pagano man na dikay ta diya dili ugaton ng literal nga manghawa ta sa Roma. Ayun na mo pamuyo sa Roma, di ba? Adto mo pamuyo ang laing nasod kay likay mo gata. Pero ang palikayan diya ang pagtuong pagadismo. Dilikayan balas sa Roma. Yes, of course. Nag-converter gud ang Roma sa Christianity. That's why. Katong gitukod brad sa Salmo 121, katong wala na gatuman sa sugo, maong kawang lang, pero ang gitukod sa doktrina pambisyon ni Kristo himong ang sakop San Marcos 9:40. Mao lagi na akong giingon ninyo, ayaw mo pangutlo anang naas Biblia. Kaya man na inyo, unang-una, ayaw mo patakag sabot. Kaya kung ato sundon na doktrina ang foundation ang doktrina, ang Life Advent Union na mahulay man nagsabado, ang mga Judaismo na mahulay itong sabado, ang local conference na mahulay sabado, ang General Conference na mahulay sabado, doktrina na nila. Ang kining Church of Christ Seventh-day Sanctified na mahulay po nagsabado. O katong naigawali-wali nga naipatix agtang na mahulay po itong sabado. Buot nang ipasabot na katong na ang mga simbahanang na mahulay sabado, mga tinuod po ito, kanag sunod-sunod na ng inyong sabado. Di man doktrina ang basihan na to nga makakita ta nga aning doktrina hamaw na ni kay nagsunod sa Biblia. Dili lang ka na ang atong tanawon. Ang number 1, importante atong lantaon mga higalas o sa kapundok, kung kanang simbahan na gitukod bagada ni Kristo, si Kristo bagay gitukod. Kung si Kristo bagay gitukod anang simbahan na. Ikaduha, kung kanang simbahan na nagsugod bagina panahon ni Kristo sa iyang mga apostolis. Kung gasugod ang mga uwahin ng panahon, delikado mo na. Kung nagsugod ang uwahin ng panahon, di na madawat. Kaya ang tinuod ni simbahan gitukod ni Kristo, gasugod na panahon ni Kristo sa unang siglo. Wala aning 1914, 1844, 1860, kaniuban, nung mga uwahin ng panahon niya, iparehistro 2005, na, wala na, dili na pwede ha. Iyan na sa Ginoo ang Bible, dili sa RCC. Uy, kung wala Roman Catholic Church, makabarog mo.
Kung wala ning Romano Katoliko mapurma ning Biblia, dili siguro. Ha? Wala yung Biblia ang mapurma kung wala ang simbahang Katoliko nag-compile ini. Ha? Di ba? Wala. Mao nang balansihon na to, mga higala. Balansihon na to. Kagamo, og buot sig kung taho no, dawat limpyo man mo. Kanang New Testament, mga Catholic letters na. Buot pasabot kay Catholic letters man, dili na iduha. Wala mo'y katungod anas paggamit na. Gani, wala mo'y katungod sa pag-interpretar na anang mga Biblia. Kaya sa may paminaw lagi mo sa inyong libro. Wala akong giingon ninyo, mga Seventh-day Adventist, pagtuon mo sa inyong libro, kay mura maghatag ninyo katinawan. Ang inyong libro sa pahina 282 sa degrito, kung sa may gipamulong diri. The Roman Church reserves to the clergy the right to interpret the scripture. Kano ra doon ay katungod mo interpretar, anak, dili ka mo. Tanawa ra. Wala di mo, anak. Dili lang sa Bado, Brad. Tanaw na to kung kinsa ang tinuod nga namumulong sa Ginoo sa Juan City, 17. Maong bisan na mahulay sila sa Bado, pero mali ang doktrina wa Japon. Muna, doktrina mo na. Kanangan yung pumahulay sa Bado, yung mga doktrina, di ba? So mahulog na, tinuod po itong mga simbahan na dili lang di ay doktrina. Dili lang di ay doktrina. O sa may number 1 yung criteria tanaw ni mo. Sa usa ka simbahan, ka na siya ma-fraud na ito ang tinuod yun ang simbahan ng iyas ginoon gitukod na niya. Si Kristo mismo ang nagtukod. Wala laing rason na. Kay ubayon kag yawa. Tanaw na itong yawa. Diyos Biblia. San Pablo Galigayon. Bisan ang yawa, magkausap man ingon na Ginoo. Ingon na Diyos katarong. Di ba unsa may proseso aron ang tao makadawat sa kaluwasan? Una, tuo siya sa Ginoong Hesukristo. Mo nay mga atong kuan ba? Atong timan-an. Mo nay mga proseso mga higala sa kaluwasan. Di ba? Kay proseso man na. Di man moingon nga ay nagkuan man eh. Nagtudlo man eh kanang di ang kuan. Kining sa tawag ang namas Biblia yung doktrina, okay na siguro na eh. Dili mo na. Dili mo na kasayon ang kaluwasan kabutos tao. Nga, nagsunod-sunod tag doktrina niya di as Biblia mabasa, okay na. Mali man na. Mali nang niya. Kaya naman, gani bisan ang Biblia, nagingon man. Tuohin si Kristo, maluwas ka. Kaning San Juan Kapitulo 5, versikulo 24. Dayon, Brad, ito naman kung Kristo, Brad, wa man lagi ko maluwas. Di man naghapon ko maluwas siguro kaya ito naman ako. Ang inang pagtuo, tama na sa pagtuo, mali gihapon na. Kaya kinang pagtuo nagkinahanglan mga buhat ng mga ligon. Matod ni San Pablo, ni San Santiago, usas mga istrikto kaayo nga apostoles pod. Niingon siya sa Biblia. Sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 17. Ingon ang pagtuo, patay kini kung dili ilabanan sa buhat. May desise, kay ingon nga patay ang lawas nga wala espiritu, patay usab ang pagtuo kung walay mga buhat. So nagkinahanglan tag mga buhat. Ito naman ko ba sa buhat o sa may unang buhat. Sa Baptist na sila ilahang buhat. Sa Seventh-day Adventist na sila ilang buhat man. Number 1 action. Gibunyagan dito sa baril. Gibunyagas to na agkabaw. Compile raman sa kapitulo bersikulo 10 so dili kamo ana naghimo og Bible. Kamo man ang nagporma ana. Ang mga Biblia gisulat na sa nagkalain-laing mga author kanang Old Testament. Na kanang sa New Testament gisulat na sa mga apostoles ni Kristo. O nasayod ta na kinang mga apostoles ni Kristo, membro sa simbahan na gitukod ni Kristo. Walay lain simbahan Romano Katoliko. Dili Seventh-day Adventist. Muna tinuod kay sa pagpamembro atong mga apostoles sa Seventh-day Adventist nga nipakita ra man gani mo 1844. Hudyo man kuno si San Lucas, hudyo da ito. Hudyo da San Lucas, nga di man to hudyo ayang tribo. Dili man Ginoo si Jesus sa origin sa SDA o gayon si Duya.
Di apa? Ikaduha, muni proseso pito man na kaang-ang sa kaluwasan God. Ikaduha, pag ginulsol, maluwas ka. O saan na pag ginulsol ani Brad, nga wa man may kumpisal, awaw na yung resulta ninyo. Importante nga naagid tayo kumpisal pare. Kasi Kristo nagtukod siya og sakramento sa simbahan. Usa na diya ang sakramentos kumpisal. Nga diin bisan pagka 1,000 tang balik-balik pare, moron sa laag sugod. Basta bidangot ta sa ihang kaayo, why problema sa Ginoo na. Ha? Manay tuman ano to? Kay sa sakramento ang kausar gyud nato madawat sa atong kinabuhi once in a lifetime ra nga di na pwede utrohon kaning kasal o kaning bunyag o kaning kumpirma. Kanang tulo pero kanang kumpisal bisan pagka 1,000 ka 1 million kang mga kumpisal check way problema. Okay. Namali man Japon saon nako pagtuo sa inyo. Mao lagi ni giingon ni Kristo. Bisag kung saan ni San Pablo, bisag kung saan pagbasa, di gihapon sila kasabot. Kaya naman, gibutaan sila sa daotang espiritu. Ikatulo, pagtuman sa sugo, maluwas ka. Sa mga sugo at tumanon God, mao ba itong Sabado? Mao ba itong Domingo? Mao ba ng pulo ka sugo? Pagtuman sugo, o sa may gisugo ni Kristo, kanang mga sugo sa simbahan na yung gitukod. Diba, dili itong mga sugo nga taniadto pa sa Old Testament. Nag-abolis na, o wala na hinungdan. Ang pulo kasugo brad abulis ito wala dito hinungdan para gyapon na gituman nas Katoliko pero ang pagtumas Katoliko anang pulo kasugo gitawag nag divine law dili na ng mga sabbatical mga seremonial diya di ba pagtuman sugo maluwas ka San Mateo 19:17 importante man na sa sugo sa simbahan atong tumanon. Kung gitudlo sa simbahan nga gitukod ni Kristo, wala ang simbahan Katoliko nagsalig atong mga Old Testament nga kinahanglan pag itang butuman atong halad-halad ug mananap kasunugon kay mapasaylo ang kasalanan, magunsa pa ta didto. Wala ka to. Gilahos sini. O gihalos gali doktrina ninyo natun-anan ko wala gud supak sa Bible. Halos gali doktrina ninyo natunan mo ning doktrina namo sigurado ka o magali na ko natunutan na ning doktrina sa Katoliko pero daghan diri sa tong luyo ikaw na hinuon na nakabasa kang katekismo mo Council of Trent imo nang nabasa tanan nakabasa ba ka og katekismo mo Catholic Church nakabasa ba ka anang Catholic dogma fundamental sa Catholic dogma kaning ana to dire. Nakabasa ba kas tibuok anang Code of the Canon Law? Nakabasa ba kas tibuok anang document ng Vatican to? Mga Catechism of St. Joseph, Catechism of St. Paul the II. Nakabasa ba ka anang mga Catholic faith na mga libros Katoliko? Kaya naman kang halos ng doktrina sa Katoliko inyong basa. Ayaw magpamutmut ana kay sus sa una pa kong tinuon ng Biblia o pa na matungkad ng tibuok doktrina sa Katoliko niya maingon mo kamo halos na ng doktrina diba? Supak sa Biblia ni nga itong binisgutang doktrina ang samang doktrinahan na supak sa Biblia nabibalansi ko no nikaon ba sa Biblia ng inyong panudlo nga kinahanglan mudawatas mga panudlo o mutuotas mga sinuwat ni Mrs. White na ba sa Biblia na? O sabay, pahinamdon ni Kristo sa Lucas 16:16. Ang mga sinuwat sa mga propeta, taman lang na ni Juan nga magbubunyag. Una man, katungod ni Mugampo, wala man na may si Anhing White sa Juan. Sa Ginoo, kamo rin may nagpromote-promote, ana. Sabay, namulong ba Mrs. White na ako propeta, ako mensahero sa Ginoo? Diyon sa man pagsugo sa Anhing White. Gitawagan siya sa Ginoo. Gitiksan siya, gabidyo silang ba, gipadamo siya, gidadaan siya suwat. Yung sa man pagsugo, puro tradisyonal. May tradisyonal sa Katoliko, nasa dili. Ayaw ka ba ka anang sa Katoliko nga tradisyonal, kay apostolic tradisyonal. Dili na sama sa inyo nga, abrihan utok, naram dokumento sa ilawin. Ang kaupat, salid sa iyang grasya, maluwas ka. 2 Pedro 1:4. Salig tas grasya ni Kristo mga luwas ta.
So may grasya nga nadawat na to na sulod simbahan. Ato nang saligan. Grasya man ang mangumpisal ta, sakramentos kumpisal, bunyag, kumpirma, kanang gaipon-ipon nga walay kasal. Gipakasal na. Grasya man na. Mas inspired pa ang sinulat ni White kaysa doktrina niyo. Sigurado ka? Be, unsa may giingon ni Mrs. White? Kanang sa Daniel Kapitulo 8, versikulo 44. Kamo adto ang Dios, wadtos Kristo sanktuaryo, aron paglimpyo. Naunsa ba ang sanktuaryo sa Ginoo hugaw? Balansi ko na, inspired ba na? Be, sibo ko na sa Biblia ang gisuwat ni White. Nga naman ang sanktuaryo na limpyohan mas Ginoo hugaw na? Sus, Ginoo ko, sibo ko na sa Biblia ang gisuwat ni White. Wa mo na nakuyat, wa mo na lipong. Asa mahustisya ninyo, anak ko? Balansihan ko na ninyo. Sibo ko na sa Biblia ang gisuwat ni White. Atong basahon ang gisuwat ni White. Atong basahon ang gisuwat ni White kay sibo man kunos kuan Biblia niya. Sa pahina 52, The Great Hope, gisulat ni Anhing White. Sibo ni sa Biblia. Binisayon na to para maklaro nimo kung basig maglusod kag sabot og in-English. Ang simbahang Romano Katoliko o the Roman Church was still to hitaw sa gihapon ang asawa ni Kristo o ang mga Santo Papa, the Pope, was the representative and the vicar of God. Mao ang representante o kapuli sa Dios. O resibo sa Biblia na kasi why man yun namulong na? Kamu, wag yun mo. Kabit na siguro mo kaya di man mo may asawa. Sibo na sa Biblia. Di palagpakan kay sibo na sa Biblia. Dapat nito o mo, anak. Diyan na libro. Sibo sa Biblia. Quoted na sa reference sa RCC. Walay quoted diri ha. Ito basahon din kompleto yun. Walay quoted. Walay gibutang diri unsa nga referensya na. Wala mo. Dili na quoted. Okay. So butang na lang nato nga quoted ni siya. Granting without admitting na gikotid na gikas Katoliko nga simbahan. Ang pangutan na tubagal lang simple kayo. Gisulat ba na, gikutlo ba na ninyo ka importante o gikutlo ka dili importante? Tubagal lang. Ano ka sa yun ba? Imalang sita, kanang gipanulat sa inyong libro, gikutlo na ka importante o gikutlo ka dili importante? Balansi. Stang luya. Utong tamas mahimo dong. Kaya basig ikaduha ka itong kasaysayan na si Magellan may gapatay nila Lapu-Lapu. Luya. Di ba? Basig diha rin tataman aning kuan. Saglit lang lola na 48 years old, sami-sami sinunog ang kaanak. Na di umano kaanib ng kulto. Sabi ng comment ng laing sikta, Katoliko na po ang napasumingla nila. Kamo pataka rumog yaw anang social media. Naarabay, giaprobahan rin balaod nga magpataka rin marites o marisolda, pwede kasuhan. Disgrasya din mo ana, wala ko'y labot ni mo ana. Ikutlo na kay nana nga pundok mao ang bigaong badayula walay kotasyon libros Katoliko niya, imong ipamugos na babaeng bigaon. Nga naingon dire nga ang kanadong babulong niya, dili na retirado sa Catholic Church alone, for it is na Catholic Church, ang mga Katolikong simbahan, announcing the fall of Babylon must apply to religious bodies that were once pure and have become corrupt. Since the message allow the warning of judgment, it must be given in the last days. Therefore, it cannot refer to the Catholic Church alone. For the Church has been fallen in condition for many centuries. Asa ni retirado? Without doubt. It is in the various churches prophesying the Protestant faith. Retirado ng babaeng bigaon dia sa mga pagtuong protestante o musugot mo sa madili dahil daghan na itong dictionaries niyo, protestante rin mo. So kamo ang babaeng bigaon, dili kami niya, founder pag niya babae, awag yun. Ito yung haumang doos tinuod. Ayaw nga lang kasakit ha. Ang inyong founder, babae man di. Umaagod siguro na diya, usking looya.
Ah, ayaw pa sumingli ng Katoliko na without mga ligong dokumento. Wala dili na quoted to sa librong Katoliko ha. Walay quoted diha bisag mangayo kag screenshot na ko ana, tagaan pati ka back to back ana para mahibaw-an mo basig na pay slayo. Dili sama anang inyong mangayo mog manghatag mong dokumento. Before niyo ipasa, ipang-crop ninyo. Kadto pamutol itong mas kilid-kilid mo. Isos, Ginoo ko, pastila na lang in taon, Lord. Nah. At na, mga igala, 37 minutos man magkalabay ng alas 5 kabuntagon. Kahaponon, kauduhon, sa mga abroad na to, nga mga kaigsuunang naglantaw. Okay. So, mauna ng higala. Walay kaluwasan ang simbahang Katoliko. Asa mo na dapat? Kamo ang walay kaluwasan kaya naman wala og never si Kristo nagpuyo anang mga simbahan dito ko nagtao. Kay labot si Kristo ana niya lagi gipahid na kag Kristo gipasuma inubang gipasumangil ni Kristo ba bisag wala labot si Kristo ana. Ha? O ayaw ninyo gamong-amongan ng Ginoo sa inyong kamalo. Kay kaning inyong hamungod gitawag ni mga higala sa pagtuon sa Biblia nila nga accommodated sins. Unsa man ning accommodated sins? Sila nagama sa doktrina nila, din gi-influensya nila ning Biblia. Yung masangil pa, na ayaw ipamatay dia, Katoliko, suminglad kay kuno Katoliko rin nagbuhat. Uy! Yawa na, kadili man na mo. Sus, Ginoo ko. O, diba? As kang luoya. Mo nang magbalansi ta ba? Ayoko na pamalansi. Since nga kining ni ang maurag na kalaglagan niya sa impirno kaya nga naman magsigir rin mong pasangil sa Katoliko nga wala mo igong ebidensya. Sakit ang kamatuoran no, pero duwata lang di mo na magkahatag na to og katinawan. Mura na magkahatag na to og kanang bitawag na tong kalambagan sa atong pagtuo. O labi na ning mga iglesia ni Felix Manalo nga sige oy ayaw magpasakop sa Katoliko kay kuana kanang naang dili na magkaluwas ilahang simbahan mo di magkaluwas na ipahid pas Katoliko. O sa nahitabo anang ilahang simbahan kanang niya sa gitawag na to og kuan kining di ang sa central office din nila nga ang gapurma ana ang Katoliko repod niya nakonverter sa sus Ginoo ko mo ni nakaparat ninyo kay magpataka ra mong interpret ba nga naboy kaluwasan ana kung itong basihan ng mga dictionary na to dire sa Biblia sabay meaning aning ni ang sa pahina sa 69 Christianity, the religion of those who accept Jesus Christ as God incarnate. Wa magali mo mudawat sa pagkadiyos ni Kristo. Saon man nga mamahimo mo anang tinuod ni Kristiyanismo. Piki ng Kristiyanismo hinuon na Piki ng Kristiyanismo kana pwede mo ana. Pero pag magisgot ganita og Christianity tinuod, nidawat sa pagkadiyos ni Kristo, God incarnate, Diyos nga nagpagkatao. Unang, magbalansi ba? Balansi. Mindset. Diba? Mindset ba? Karon, kung natong balansihon yung tinuod ng mga higala, mga suki natong tigpaminaw. Asang tungoda, naluwas mo. O asa pong tungoda, nalaglag ng Katoliko. Diba? Sus, Ginoo ko. Mauna nga, kung atong balansihon yung mga higala, kami lahat puro gini, kapitulo ba, bersikulo laway, maaro mag-ginulhang madali-dali. May nga po ni Brad Lolot, nilaginto nila ni Brad Individs, may hapon nyo da ni Brad Rafael Santabag Jr. Kamusta naman mo da? Duga-duga na siyang watan ninyo magkuntakay. Tungod na rin na mas mga lagyo nga area. Okay nga itong mga kaigsuunan nga mga sima, no? Nga kanunay kong maningkamot. Diba? So mo nang klaroho na ito pamalansi ba?
Kilisod mo gini, magsupak-supak mo da. Sus, Ginoo ko. Wala man ay kaluwasan ng mga pundoks, pastor. Nagkurog na sila kay magkaluwas, Di na siya magkaluwas kanimong Jeremia 14:9, King James Version. Datong basahan ba na? Aral sa tasim hangunang komento. Namatod pa sa kuan. Kining ni ang iyang giingon, no? Ang saktong sakramento na as Katoliko wala sa mga laing sikta ng outside the church, there is no salvation. Magtukir ta na ha. Kanang outside the church, there is no salvation. Ato anang hislut-hislutan. Okay. Naman din mabasa sa Bible nga ang babae ulipon sa lalaki. Sulugoon ba? So dili gid pwede mangulo ang bahay. Maman. Nga namang tanawa ng giingon ni San Pablo. Ang kinahanglan ng mga babae maghilom. Ano nang wali-wali mo na si Aning White? Nanya, sulugoon raman dahil ng babae. Sa lalaki, ulipon ra. Kunya nga nung mangulo ng hinoon ng babae. Asa mang... May nga po ni Brad Rosler Atam. Diba? So mo nang dapat ka mo, kabalo mong mamalansi. Sakit-sakit na ning kamatuoran pero mo ginay tinuod. Set out bro, para Manila. Oy, nagka layo-layo ni si Roger Lastrach. Anas Manila, dugaw ni abot sa kanig Amerika ba. Bagi mamatay sa mo dito ni Juan, kanang imong migo si Aning White. Sus Ginoo ko pas tila na lang in town. Na? Anong sa kadaghang relihiyon ba yung sa Badista rin mag-iimuhang birahan? Puro man po may kugi kayo. Tanawa rin ng ilahang mga edited picture. Yan na pa edited baki. Sus, Ginoo ko, kakukakukap nito. O siya ko ka, si Ibdi sa una. Nakabasa ko ang Biblia. Yaw ba ang baboy? Mau nang, giyawa ko, why na kumukha ang baboy? Hugaw mga tinood ng baboy kasi mga og baboy na may Katoliko mga og baboy wa man. Sabi na kanang baboy ng Bisaya, hugaw mga nagligid-ligid itong lapok. Pero inig malitso na wala na hugaw, inig mahumba na wala na hugaw. Kung duda ni yun, murag gutom mo siguro kayo mo ba doon. Pabikya na naman sa Katoliko kay saon man. Sa sunod dinig na ipiesta ha. Ay mo kadalaga ka kung anong natubog na ipiesta. Imbitahon dati mo. Yan inyong ha, di mo mga og karning baboy. Pas mo din mo aning trabaho relihiyong magkapas mo maning inyo. Relihiyong magkapas mo kay nadidaan naman dito taon na ni og karning baboy. Pas kang looya. Gitugot siguro nila kay mura may gisugos Ginoo timos dulon apan-apan mura may gitugot kay mura panay kanon ninyo mura panay kanon ninyo bino naa sa tinuod Katoliko naa sa simbahan Katoliko ang kaluwasan wala sa laing sikta. Question, tabay kaluwasan ng ibang sikta ambot lang kaya ang basihan lang sa atong simbahan nga naa na ginuluwas Katoliko naghantag mga santos na nga nangamatay sa itong pagtuo. Mao nang resulta mga higala kamo bisag santo lang gali siguro wa ya mo anaaman brad asaman santol ba gihimog bangko silang simbahan. Santol gihimog bangko kang luuya. Mao na kung magbalanse lang gyud ang tinuod mga higala. Kung ato lang balansihon. Mali man ang inyong giingon nga sa Katoliko walay kaluwasan kay inyong hanaa. Ang question pila ka buok na luwas ninyo diha og naa moy kaluwasan. Pila ka buok na luwas ninyo diha. Kay sa Katoliko harang daghan naman. Di nagali maihap. Nasa kanang Biblia sa Revelasyon Kapitulo 7 versikulo 9. Sus giingon. Tabang mga langit may giingon no other religion too nganong naamay Baptist, Sabadista, Born Again, Mormon, etc. og Jehovah wala may laing gitukod si Kristo. Roman Catholic regod ang tinuod sa Mateo 10:22 niingon nga ang Ginoo pinaagi kang
sana Pablo, daghan dautan sa akong katawhan, sa katong nasa kuhan sa nini ang Jeremias 5:26, 25-26, daghan dautan sa akong mga katawhan. Apan maluwas ang Katoliko kay nilahutay man, sikta wala mo lahutay, wala sila labot, wagin sila labot ana. Kay unang-una dili man sikta ang gitukod ni Kristo, tinuod man nga simbahan. Nya ikaduha, wala magtukod sa Kristo protestante. Wala siya magtukod og protestante. That is why may karong adlaw ang Dios mobalik ka kay basin og na wala kana lingkuan kining inyong mga picture gipasa sa mga Adventista nga akong gipagbasa ron. Wala na mo mga kuan wala ni mga hinungdan na. Okay, mao na klarong istorya dia. Yung utana ginudaghan mag relihiyon dong matukod brad, natural kwarta man. Kaya kung ang relihiyon dili pa ni kwarta, wala unta na sila. Kung ang relihiyon dili pa sapi, dili na mura ragod ani yung kuan kining ni abang gitawag na to ganun daghan magay nagka-interesong mamaligya brad through online, ganun daghan kayo nga na namaligya ron og kanang mga something basta baligya tungod kay kwarta man. In short, ganun daghan ka negosyo kay kwarta. So kung dili kwarta ni negosyo, agi magnegosyo, di ba? Muna na kay balutang mamalansi ba? Tungod bangos kwarta man ang daghan kay nagka-interes og tukod og simbahan. Kay kung dili pa sapi ng simbahan, wala na magtukod og relihiyon. Pero unsa may nahitabo gatukod ng uban og relihiyon? Tukod sila ilahang pundok, di ba? Gatukod. Mao na resulta. Perti ng batuan, nagkapatukod na garina, nagkapatukod na og mga Ginoo o pastila na lang in taon, di ba no? Munang usahay maglibog ta. Munang maglibog ta ani nila nga dili basihan na to nga kining tan-aw na tong doktrina okay na. Kadaghan ba aron nagsunod-sunod og doktrina, memorya pa ganang Biblia ang uban. Pero nganong wala man gyud sila maisip nga gitukod silang Kristo. Saan ni may rason na ni? Nganong wala man gyud na nila nganong wala man gyud maisip nga gitukod sila sa Ginoo. Unsa ba ang dako nga rason? Di ba? Unsa ba dako nga rason na niya? Maunang balansihon na to. Ayaw mo higtanawan ng doktrina, kinahanglan dyan yan, naagos Biblia. Kadaghan kayo rin mga relihiyon, kasunod-sunod ng doktrina sa Biblia. Pero aman lagi na, prohibar nga kana sila tinuod. Diba? Maunang balansi sa atang ginagmay. No? Niya, importante na nga magpasakop ta sa simbahang gitukod ni Kristo kay ug di ta magpasakop sa simbahang gitukod ni Kristo wagad tabla pay ulog-ulog na to aning trabaho di ba? Ulog-ulogan man yung tao nga magkalinga og magbuot sa giambalan ba kanang tanawar guni nagpasakop sa simbahang gitukod ni Felix Manalo tana pa ilahang mga rason nga Katoliko ko sa una. Karon hawa ko. Wa may problema muhawa kas Katoliko kung kanang Katoliko ha ay imong gihawaan kanang simbahan ang imong gihawaan piki na way problema. O ang tinuod gi simbahan ang imong balinan. Niawa kas tinuod di balhin kag piki usang klases kang huna-huna gid tao. Unsa mang klases huna-huna aning tao nga nawa sa tinuod gi simbahan ya ni balhin piki. Na mahawa na magaling yung mga pastor diya kay namalit nas Katoliko niya kamo na inuoy mosulod sa gibiyaan ni pastor asa mang hustisya ninyo ani ring tungod di ba? Asa mang hustisya ninyo aning tungod ron that's why di ba? So dili na ingon anak ka sayon
Ya, dili naman ta, sus di, Ginoo ko, di ta mailad din ang ilahang nga style. Kami sa una, brad, katoliko ni. Karon, nalagkuan na mi. Uy! Kana bito ang inyong rason nga, katoliko ko naman sa una niya, karon, nag-adventista na, iglesia ni Kristo na, isulti na sa mga walay alamag ug sa mga ignorante apan ayaws na sayod. Ha? Ayaws na sayod. Kaya basig na na pa nabitik ninuan ang tunguda. Mao dito ning kung ato yung balansihog tinuod mga higala, wala mo gid may kaluwasan diya. Manang bisan pag unsaon yung tuwad-tuwad diya. Ha? Di na kanang inyong subahan dili na magkadawat og kaluwasan. So kanang giingon outside the Catholic Church there is no salvation. O sa katinuod onyang gabi magtuki tana og napatay oras onyang gabi or onyang kadlawon. Kay pito dagana gid nato gisgutan pag onyang kadlawon og di na ta ka-live pasabot ani nang hurot na natulod kay murag schedule naman siguro po no. Ya kuan murag sa binulan mo nang wa sahay di na gid ta ka live ani kuan na taylod no mo nang ato santo sa lanta og pila ka adlaw na pong disputa maguban-uban sa kahanginan. Okay. Muna klarong istorya mga higson. Kanya, okay raw pag magkaluwas ng inyong simbahan diya kay sa pag kapila ta mo sa pag sa simbahan na mo itong sudlan. Pero mo ingon gani ka nga. Pero mo ingon gani ng uban nga kinini ang pareha dito aning alliance. No kining alliance sa gumaning gitsatan. Nangutana ko og naabay kaluwasan anang Alliance Church. Ang gitubag sa ilang Facebook page. Wala may magwali nga ang simbahang Alliance magkaluwas na ayaw lang magpasakop og Alliance. Kaya wa mo dahil gawali ning mga Alliance Church nga magkaluwas ng inyong simbahan. Prasam din ang inyong simbahan ninyong gipasakupan. Makalaglag din na, hindi na magkaluwas. Pasnuya day kayo. Ang Alliance magitukod ni Albert Simpson. Dr. Albert Simpson ba ang tukod-tukod nagtukod sa Alliance mo na resulta manghigala. Mo na resulta sa kuan. Okay, mao lagi ni no nga sometimes usahay minsan kinibag gitawag na to og ma-misinterpreta. Kanya magbuot ra mo pinigilahan sa post ni kan ang mga kasing-kasing nagsimba og rebulto ni Maria wala kadawat og kabaguhan. Ay post na po din ni kuan ni Mr. Alvin Sanchez. Wala na ba nag-live ni kuan si Mr. Alvin Sanchez kaya itong sundan ng iyang live tanawon sa nato ni ang iyang Facebook page nga kamatuorang ibutyag kung naa pa ba ni siya updated pa ba ni siya sige pa ba nag-live ni watching from Loay Bohol si Francis Dios sa kaap. Oy nag-live ni siya itong August 29. So dugay-dugay na gitaw na yung live ano ni kay sukad na itong kuan sukad atong giingnan ako siya nga magatang ko sa mga live kay masulod ko. I don't know bro gikan ko simba maayo na imong gibuhat bro padayon lang kay basig daghan na po masuya ni mo na kaning kuan. Okay so monitor ta wala man wala gid siya live na nahitabo kay murag hadlok daw ni kay gatang-atang sa tani kung kuan kumusta ni mag-live kay sulayan to digsud ba sudan na to ning live para tada-tada po darang bibibibo ra po bilti pumingawa ning iyang live napoy manulti nga sus Ginoo ko pero na pong pagka murag may kaon. Okay yan ang inambog pa nga kinanglan mga Katolik sulod mo karon og naay mga Katoliko busy na siguro siya sa iyang hanap buhay dili ni siya hanap buhay siguro hanip buhay ni so diya ko ano to sa ni-entertainon ka dali sa hanip buhay siguro ni no. Okay so mo ni atong balansihan nagtimanaan mga higala masuki natong tigpaminaw nga kinahanglan magbantay ta ning mga tao nga kanabang kusog kaayo nga
mo guba sa tong doktrina ba. Kanya ang isyo na to dire, kung naabay kaluwasan ang Katoliko mo pasakop ta, yes, klaro na kaya mauna ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Ang walay kaluwasan kana naa diha sa mga siktang gitukod lang og ordinaryong tao kaya wa man gid may kaluwasan diha. Bisan pag unsaon niyo tuwad-tuwad diha sa hilak pa magkuan diha wa man gid may kaluwasan. Mao na labing tinuod nga istorya. Pero kung naa may kaluwasan diha, kanang simbahan na tinuod na, pero kung wala may kaluwasan, di na tinuod. Magaling mo na santos. Ya, manganti pa mga na may kaluwasan, asang tungoda. Diba? Manang mingon asang tungoda dapat nga na ay kaluwasan. Ya, wamang gali, bisag isa na lang kasantos. Bitaha ng Katoliko, kidaghan kita da santos. Natural, kita ang tinuod, gitukod ni Kristo na simbahan. So normal na sa kining gitawag na to sa simbahan nga tinuod. Kung piki nga simbahan mga higala, wala ginay santo na Okay. Kuan man niya tayo sa Okay. So ingon ana na mga suping tigpaminaw. Now, sa mga nag-follow sa atong Facebook page ha, maayong hapon yung tanan o sa tanan nga ni Adinhi. Kanunay nagsunod ani nga itong live ng hapon ninyo. Tayo sa kay murag ni Aksog Tralala so nga to ang mga Facebook pero sa to ang laptop. Okay. So salamat kayo sa mga donors na to ha. Nalapod tayo Biblia ang palitunon pero ang problema lang kay wala tayo kanang gitawag na to ikapalit ani. So paugat-ugat silang ta kay anyway wala naman gid mo. Sa ano na lang sa tingog sa lang ta aning tungoda. Maya po sa mga nagbios karon ha oy galay mo po na si Peter Pindon mo sa napagkahayang kuan ani sa napagkahayang iswitan ani. Sige rin po may nagkuhan ng mga tawhana. Sige rin po may panungag sa Katoliko. Sa mga ni Adin Hinagbios, mayong hapon ninyo. Okay. So, kung magbase lang ta ganing mga iglesia ni Cristo God, duhan mo gani kaisuhan God. Kung magbase ta kaluwasan, di ana sa Amplified Bible atong basahon. Ang Revelasyon Kapitulo 7, versikulo 10. Asa man tong iglesia ni Kristo di ay nga akong gihagit og debate. Nga musulod siya sa akong live, ay kaya nagkakuna-kuna at naghisgot ani niya. Atong tanaw ni ga-online ba ni? Kaya ako ni siyang gihagit mga higala og debate tayo sa Bible to Bible, ragod, wala tayo gamit referensya. Tapos aning ko ano. Okay. So Bible to Bible ragid ko no. Kung atong tanaw ni Biblia, klaro man gaingon diri sa Biblia. Salvation belong to our God who is seated on the throne and on the lamb. To our salvation is the Trinity to give unto God the Trinity we own our deliverance. Ang kaluwasan pinaagi da Santissima Trinidad. Ang problema lang kay wala ni sila Santissima Trinidad. Saon man niron pagkaluwas aning ilang simbahan? Nga wala man din ni Santissima Trinidad. Okay ron tatog doon na sila Santissima Trinidad kaya murag badala pa ni diskarte. Man, mo dito ning matingala taan kaya kuan. Matingala taan nila kay magpunay ni sila yaw-yaw sa telebisyon, magpunay ni sila yaw-yaw aning ato sa mga Facebook pero layo rin mas tinuod. Layo rin mas tinuod ng ilaha. Mo nang bantayanan sa puning mga classes, mga argumento ni bantayanan ng mga classes doktrina ning ingon ani. Okay. Tungtak na mga gala 1 minuto sa mundo kalabay ang alas 6 kahaponon.
may ngapon sa mga suki na itong tigpaminaw tamas na abot ini nga itong panag-live, panagsibya. May ngapon ninyo o salamat sa inyong pagpakiguban ron ha. Ya, unya, basin og magkalugar taon ya, magtapik taaning ni ang outside the Catholic Church there is no salvation. Kung tinuod ba gini nga, way kaluwasan gawa sa simbahang Katoliko, on sa may gitudlo ana sa atong simbahan. Kung katong mga tagalaing sikta, maluwas magkato, o sa magkato estado sa ilahang kalagad to. No? Basin og sa ba explanation din sa simbahan katong mga inosente ba nga naa sa laing sikta nag kinabuhi nya subay kuan nya katong mga tao nga kiningiang nanghimaraot sa Katoliko basig klaro na kay nakahibalo na gyud nga Katoliko ang tinuod pero nanghimaraot kay tungod siguro tulok semana ilaha na no tulubago na lang nas Ginoo ha tulubago na lang nas Ginoo bino napumrita evening prayer di ay nalimot tagkuan sa tuang naon sa natong mga kuan kay usahay malimot ra ba ta sa itong prayer book mo nang di kita ka evening prayer to labinag ka nang magkuan ta nindo mahinayakan sa tuang kuan sa tuang live di ta ka evening prayer na hinuon mao nang sige lang no at least nga kaniyang po kanunay ramang gihapon bueno kani atong prayer book ay dunto pila ka tuig na ni kay siguro dili pa ko seminaryan ani so wa pa baka siguro ko matawa ni gigama na ni libro ha gihatag dis kauban nako nga seminaryan nya gi-search na ko ni sa internet pila gi presyo ani dollar pod 5,000 unang blessed kita nga naataan na nga klase nga kuan libro kay dili lalim ning kuan mamalutog mga libro niya wataya mo sapi bueno wala naman tayo igong oras mangigala anto doon niya no basta magkalugar taon niya di lang ko magsaad muna giingon siguro yung salig lang ayaw laom salig ayaw laom bueno anto na lang niya basta magkagwanta dagang salamat o maayong gabi ka na itong tanan. God bless. Mag-ingat po kayo lagi. Sa ngalan, samahan sa anak, sa Espiritu Santo. Amen.